Sa usa ka layo nga lugar nga gipalibutan sa taas nga mga bukid ug lunhaw nga mga kahoy, nahimuta ang usa ka gamay nga sitio nga gitawag og Sitio Pualas. Kining Pualas usa ka lugar nga buntod ug ginganlan og Pualas tungod kay pula kaayo ang yuta dinhi. Kung maglakaw ka sa dalan, makit-an jud nimo ang yuta nga murag pula nga abog nga mosunod sa imong tiil. Sa panahon sa ulan, ang yuta mahimong pula nga lapok ug sa panahon sa init kini mahimong uga ug abugon. Mao kini ang usa sa mga butang nga dali mailhan sa among lugar. Dili kaayo daghan ang nagpuyo sa among lugar. Kadaghanan sa mga nagpuyo dinhi nga tungod kay bungtod ang lugar, napalibutan kini og daghang kahoy, naglain-lain nga klase sa kahoy nga makita dinhi sama sa nara, ipil-ipil, mangga ug uban pang mga kahoy sa lasang. Sa una, sa wala pay namuyo dinhi kay puro kini kalasangan. Daghang karaang kahoy nga nagtindog nga murag mga tigbantay sa lugar. Usa sa labing nailhan nga kahoy mao ang dako kaayong punuan sa baliti na adapit sa kalupo nga sikbit ra sa among sitio. Usa ka gabi, mga alas 8 sa kagabiun, samtang nangandam nami sa pagtulog, kalat lang ming nakadungog og kusog nga tingtugtog nga murag na ay gadisko. Hilom kaayo ang palibot ni adtong orasa. Ang mga dungog ra unta mao ang hangin nga moagi sa mga kahoy ug ang tingog sa mga kulingling sa lasang. Usom gud kaayo sa una, ang diskuhan nga generator ra ang gamit, ilabi na sa mga bukid-bukid nga lugar nga wala pa naabot ang kuryente. Unom mi ka magsuon ug ako ang ikatulo, na ako'y duha ka magulang nga lalaki, si Berto nga maong kinamagulangan ug si Lando nga ikaduha. Kini si Lando hilig kaayo ni siya og kalingawan ug dili gyud ni siya gusto magpabilin lang sa balay kung adunay kasadya sa palibot. Bisan unsa nga lingaw-lingaw sa baryo, naagid na siya permi. Mao nga dihang nakadungog siya murag tingog sa disco, dali ra kayo siyang na-excite, ingon dayon siya nga, "Ubantason, atong pangitaon og asa na nagkan ang disco kay man disco ta." Ngangita sila og kung asag nagikan. Wala ko mauban kay dili ko hilig anang mga kalingawan. Mas gusto nako nga magpabilin ra sa balay. Bisan pagkusog ang tingog sa tugtog nga maong nadunggan. Tay sila sa gawas nagapangita tibuok gabii. Sila nagsuroy-suroy sa laing dapit, nakaabot sila sa Sitio Pigawakan, Panansalan ug hantod sa Kalupo. Bisan asa sila mga murag musunod ra ang tingog sa tugtog, usahay murag duol kaayo ang disko. Murag pipila ra kabalay ang gilayon. Apan kung muduol sila sa lugar, kalitra usab mawala ang tingog. Murag naglihok ug nagbalin-balhin ang lugar, nagiginikanan sa tingog. Pakabuntag sa ilang pag-uli, pertigyod nilang kapuya ug bilara, kay sige silang biyahe ug pangita oy wala, gihapon sila kabalo kung asa gyud nagikan ang murag gadisko nga tingog. Bisan sa layo, permi lang musunod. Wala sila kabalo ug asa gyud nagikan ang maong tingog nga murag disko. Matag Disyembre, murag gyud adunay kasadya sa dapit sa balete. Usahay makadungog pa mi og lagubo nga murag fireworks. Og sa pipila kagabi murag adunay nagakatawa ug nagasayaw sa palibot. Ang mga kahoy sa balete murag naguyog sa ritmo sa musika. Bisan wala gid tawo nga nakita, murag naglihok ang mga anino sa ilalom sa sanga ug ang hangin nagdala og tingog nga murag nagapadayon ang kasadya sa laing kalibutan. Ang kahadlok ug kahibulungan nag-uban sa musika, naghatag og misteryo nga dili matungkad sa ordinaryong hunahuna. Sulod sa tibuok bulan sa Disyembre, usahay madungugi hapon namo ang maong murag disko sa kagabhion. Ang tingog usahay kusog kaayo, usay hinay og hilom. Usahay murag naglibog og direksyon.
nagasayaw-sayaw sa hangin sama sa lihok sa dahon sa balete. Pero may gid kini mo balik matag tuig. Murag nagahimo og ritual nga dili masabtan sa ordinaryong tawo. Ang katawhan sa Pualas nagtan-aw sa balete, naglipong apan kinsang dili gyud makita kung kinsa og unsay kahitabo sa kasadya. Hangtod karon wala gihapon ni kabalo sa tinuod nga nahitabo dito sa dako nga kahoy nga balete. Ang tingog, ang tugtog ug ang misteryo nagapabilin usa ka hinungdan sa kuryosidad, kahadlok ug kahibulong sa tanang nakadungog niini. Apan matag Disyembre kung mohilom ang kagabion sa Sitio Pualas, usahay madunggan gihapon namo ang murag disko nga tugtog nagagikan dapit sa balete.